Oops, igsuon, ayaw sa pag-scroll, kay doon ako'y tambag, alang kanimo ug alang kanako karon, natakna. So mao kini igsuon ang akong tambag. Likay sa bisyo, abante sa pagbag-o ug focus sa maayong plano uban sa pagsalig sa Ginoo. Unay pinakaimportante nga atong buhaton sa panahon karon mga igsuon, no? Likayan nato ning mga bisyo kay nakahibalo ta mga igsuon nga kini mga bisyo dili kini iya sa Ginoo, dili nato mahimaya ang Ginoo ani, no? Moabante hinuon ta, no, sa atong pagbag-o. Pagbag-o diha pinaagi sa tabang sa atong Ginoo ug mo-focus ta sa mga maayong plano sa atong kinabuhi. Dili tong mga plano nga dinautan. Tungod kay kung maayo ang ato ang mga pagbuhat, mga igsuon, malipay ang atong Ginoo nga nagtan-aw sa toa. So mao kana ang ako ang tambag alang kanako ug kaninyo nga nagtan-aw ini nga video, no? I hope nga ato ning i-apply sa atong kaugalingong mga igsuon nga likayan nato ning mga kahilayan, mga bisyo tungod kay kining tanan mga igsuon iya kini sa kaaway, iya kini sa yawa. So ato nang biyaan ug moabante ta diri sa pagbag-o tungod kay mao kana ang kabubuton sa Ginoo. So hinaot mga igsuon nga ato ning ma-apply sa atong kaugalingon aron nga ang Ginoo malipay ug mahimaya nato siya. Kana lang igsuon, nalaygon ang Dios ug salamat sa inyong pagtan-aw. Hinaot nga inyo po ning i-share aron nga mahibalo pud ang uban. Daghang salamat akong usbon. God bless you and more power. Bye-bye.